halad alang sa santos nga misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo na sa usa kahigayon dituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusap ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Jesucristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Jesucristo, uban ni Jesucristo, diha ni Jesucristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan. Ang pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban. Ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan. Ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag. Ania na kita sa ikasyam nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Nindot nga atong nga palandungan ang mga pagbasa karong Dominggoha. Tungod kay naghisgot kini sa pagkamatinud-anon sa atong pagtuo. Isip usa ka binunyagan, nakadawat kita sa grasya sa pagtuo. Mahimo lamang kini kun inubanan sa buhat, dili lang sa pulong, apan sa kasing-kasing nga pagpuyo niini sa inadlaw-adlaw gimbuhaton. Pagtuo usa ka gasa nga angayan puy-an ug ipaambit ug buhaton sumala sa kabubuton sa Dios. Ang mangulo ning atong santos nga misa mao si Reverendo Padre Albert Bernal sa Society of St. Paul ning Dakbayan sa siyudad sa Davao. Ang atong hamiling choir nga mangulo sa atong madaygunong pagkanta sa atong selebrasyon mao ang Legion of Mary San Pedro Cathedral. Palihog, manindog ang tanan, ug manag-uban kita sa pag-awit sa kahimayaan sa Dios ning santos nga misa. Mayong buntag sa tanan. May buntag sa Karon aniya na kita sa ikasyam nga Domingo sa ordinaryong kalendaryo sa atong liturhiya sa simbahan. Ingon sila nga ang atong pagtuo nagsimbolo sa gugma. Ug ingon sila nga ang gugma wala gisimbolo sa kasing-kasing. Tungod kay ang kasing-kasing
muundang kini sa pagpitik kung kita mamatay. Apan ang simbolo sa gugma mo ang krus. Din sa Jesucristo iyang gipadayag o iyang gipaambit kanato diha sa pagpakasakit, pagpakamatay o pagkabanhaw. Busa, magsugod kita nining santos na misa pinaagi sa simbolo sa gugma sa pag-ingon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang managhiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas sa kog dakong uyamot, sa hunahuna, sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa na ngamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong nga atong Dios. Kaluyan nunta kita sa Dios nga makaagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadaw nunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili gayud mapakyas. Patalinghugi ang among mga pangamuyo, luwasa kami sa katalagman, ug hatagi kami sa tanan namong mga gikinahanglan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen.
Inutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Busa, ampingin ninyo sa bugos ninyong kasing-kasing ug kalag ang akong mga pulong. Ibugkos kini diha sa inyong bukton ug ibutang sa inyong agtang aron dili ninyo hikalimtan. Timanin ninyo nga karong adlaw gipapili ko kamo sa panalangin o sa tunglo. Panalanginan kamo kung tumano ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga atong Dios nga gihatag ko karon kaninyo. Apan tunglohon kamo kung dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo ug kung kamo mutipas sa dalan nga pagian niya kaninyo ug inyong simbahon ang laing mga Dios nga wala ninyo simbaha kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kanimo Ginoo nangadahop ako nga dili gayud unta ko kaulawan sa imong katarong luwasa ako. Ipaabong ang imong dalunggan kanako pagdali sa pagluwas kanako. Ginoo, pagpakahimo akong bato nga kalampanan. Pagpakahimo akong bato nga dalampanan. Sa kakota nga maghatag ka nako kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong kota. Tungod sa imong ngalan, imo akong unahan ug giyahan. Ginoo, padanag ang imong naong sa imong sulugon. Luwas ako diha sa imong kaloy, pagmaisog o pagligon. Kamong tanan nga nagalaw sa Ginoo.
Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Apan karon, gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tawo, ug kini dili pinaagi sa balaod. Gimatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tawo, pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Gibuhat kini sa Dios sa tanan nga nagatuo kang Kristo, kay managsama man ang mga tawo. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, mahimo silang matarong, pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang kamatayon, mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha, gipakita sa Dios ang iyang hustisya, bahin sa mga sala nga kaniadto wala niya tagda. Kaysa giingon ko na, ang tawo himuong matarong sa Dios, pinaagi lamang sa pagtuo, ug dili sa pagtuman sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaninyo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iya mga tinunan, dili ang tanang magtawag kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Makasulod sa gingharian sa langit kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa atong amahan nga atua sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa gingharian sa Dios? O pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa, o naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako muingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong makasasala. Busa, ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti o nagtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga maalamon, nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan, o mibaha ang mga suba, o ang hangin mihapak o mikusukuso ni adtong balaya, wala kini matumba, kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga gatukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan o may baha ang mga suba, o ang hangin mihapak og mikusukuso ni adtong balaya, natumba kini og nagunob. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nakabalik na gyud ko og misa diri sa TV, no? In fairness, sige kong imbitahan ni Sister Clemens nga magmisa sa TV. Pero usahay dili ko kampante nga magmisa sa TV at tubangan sa kamera. Kay ingon ko, Sister, may man tong ubang mga pare, kay telegenic man sila. Kabalo mo kung say telegenic, no?
nga sa television, gwapo o gwapa sila tan-awon. Ako, sister, layogenic. Kung layo, gwapo, no? Usahay pagalit talikogenic, magtalikod lang nindot, no? So ingon kunya, basin unya sa TV, makaingon ang mga tao unya nga may lang untag moingon ang mga tao nga lanindot lagi tumisa. O basig moingon pud ang tao kahadlok, no? Moingon siya, ala, kadako bagod sa pare, kahadlok kaayo, no? So mo nang magduha-duha ko og sugot ni Sister Clemens nga magmisa diri sa TV. Anyway, ang atong tema karon sa atong mga basahon karon Domingguha mao ang pagbasa nga atong mga tagsa-tagsa sa kinabuhi diha sa pagbase sa pundasyon nga daw bato kagahi. Unsa man kini nga pundasyon? Mao kini ang sugo sa Ginoo o ang mga pagtulunan nga gibilin kanato ni Kristo Jesus. We need to have the base of our lives in this foundation, the commandments of God and the teachings of Jesus Christ. Kinahanglan kini kanato. Sa unang pagbasa, atong nadungog, nagipakita ni Moises sa duha ka kapaingnan sa usa ka tawo sa iyang kinabuhi. It's either siya, kung magtuman siya sa Ginoo sa sugo sa Ginoo, adunay grasya nga moabot kaniya. Apan karong katong wala magtuman, disgrasya, no? Usa ka grasya o pagtunlo nga iyang gipakita sa iyang mga kababayan. Hapit na gayod mahuman ang ilang pagpanaw, paglangyaw, na mao nga gipasidan-an sila ang iyang mga kababayan, no? Ni Moises nga importanteng butang nga ilang pagadalon sa ilang unyang pagtabok sa Hordan, mo ang ilang pagtuo ug ang pandasyon niining pagtuo mo ang grasya sa Ginoo. Sa dihang namalandong si Moises, nakaingon siya, iyang nabatyagan nga adunay mga kasagaraang nahitabo sa ilang paglangyaw. Kung atong hunahunaon pod, kung nakabalo ta sa Exodus story, no? Nakabalo ba mo sa Exodus story? Murag ang tan-aw niyo nako, mahadlok mo mutubag o unsa manggaling, wala ko kabalo, no? Ang Exodus story, mo ni ang story nga sila ganlangyaw, human sila makalingkawas sa Ehipto. So, makaingon si Moises nga God has always done His part. Gibuhat sa Ginoo ang iyang parte ngadto sa iyang mga tao, dito sa mga Israelita. No? Iyang nabuntog ang gahom ni Pharaoh ug naluwas niya ang katawhan sa pagkaulipon. They face annihilation from the Red Sea, pero gisalbar gihapon sila sa Ginoo. Nakadumdum hinuon ko sa istorya sa bata aning Red Sea story, no? Ngayon siya pag-abot sa ila, man ako'y bagong natun-an sa among religion class. Unsa man na kana anak? Ang kanlong pagtabok nila Moises dito sa Red Sea. O dayon, siya nga kay gigukod man sila dito sa mga sundalo ni Pharaoh, no? Hapit na sila sa Red Sea, unya hapit na sila maabtan, mitek si Moises. Mitek siya sa iyang mga ka-Israelita. Palihog og bomba aning mga sundalo nga nagsunod sa amua, padal-i mig fighter planes o kanang mga navy ninyo para mapukgan ning ang gasunod sa amua. Di nakurot ang iyang mama. Ingon dayon ang anak, ayaw bitaw kabalaka ma, dili mao na istorya. Ako lang gipahimangno sa imuha og napay text kaniadto, dugay rang napukang tong mga hinagsunod sa mga Israelita niadto. Siguro makaingon ta mga igsunan, dito sa disyerto, God had provided them everything. Tanan nilang mga sustento. Bisan, kaning mga pan, no? O bisan sa bato, miagas ang mga tubig. So, ang Ginoo, wala gayud magkulang dito sa mga piniling mga tao, ang mga Israelita, the chosen ones. Apan sa gihapon, mga kaigsunan ko kang Kristo, ang maong mga milagro daw wala sa gihapon naggarantiya nga mga Israelita nagmakanunayon dito sa Ginoo. Wala nagkagarantiya nga na magmatinud-anon ang mga Israel. These miracles did not guarantee Israel's permanent fidelity to the Lord. Bisan pa o gibuhat na tanan sa Ginoo para ipakita ang iyang gugma kanila. Wala gyapon kini nagarantiya. Sa kanunay ang pagkakulang sa pagtuo o pagmakanunayon sa mga taga-Israel, hinuon naghatod kanila og disgrasya sa ilang kinabuhi. Admittedly, Moses' language is describing the negative outcome of the Israelites. That is, God
used today para sa ato. Unta, grace. Pero ang nahimo sa ilaha, curse. Tungod kay wala sila nagpamalandong sa gibuhat sa Ginoo. Pero, atong sa gihapon, mga kaigsunan, it still is true, no? Crying out nga increasing secularism on our part. Walay bisan, kinsang tao, pamilya, komunidad, nga nagmalampuson sa ilang pagpakabuhi sa ingon daw walay Ginoo. Totoo ba mo Ginoo? Totoo. Kaya naamang go'y nagkumpisal, hingon siya, Dre, sa ilua ko, kay naanak ko'y tulo kabuok na patay. Nga nung imo manggipatay po ang tulo, anak, siya nga mutuo man sila Ginoo. Ikaw, Dre, mutuo ka, siya jam-jam rani ako adong, ay lagkabalaka, no? Kung mutuo ta sa Ginoo, kinahanglan, ato gayod kining panindugan. Ato gid kining ipakita sa Ginoo na kita gatuo. Kung ang lantawon o pamalandungan nato maayo, atong masabtan nga ang atong pagbaliwala sa mga sugo sa Ginoo, nagdala usab og kaluha nga mga consequences sa atong kinabuhi. Nakabantay mo anak, nga og kita makasala usahay, moingon ta gikarma, di wala mo gikarma. It's a consequence of the sin you have committed. Pananglitan, kung kamo magputol og kahoy dito sa bukid, kinsa may mabanla sa baha. Kato ra gihapon nagputol, katon dito ra gihapon sa bukid, no? Mo na ang consequence nga atong usahay nga matagamtaman diha sa atong dili pagsunod sa mga sugo sa Ginoo. Ang pulong ni Jesus sa atong ebanghelyo karon nagbaton usab og susama nga direksyon. Iyang gipasabot nga ang pagkahamugaway sa tao nagadepende gayod sa iyang pakipaglambigit o pakikipagrelasyon sa Ginoo. While Moses speaks of the blessing that this brings, this commandment of God, Jesus speaks of being able to withstand all the storms of life because of having a rock-solid foundation on the part of man. Kung kita nagtuo gayod sa Ginoo ug hugot ang atong pagtuo, bisan pag-unsay mo abot kanato, bagyo, baha, unos, bisan pag-unsaon tagkuso-kuso sa kinabuhi, magpabilin kita nga magtindog tungod kay ang Ginoo dili gayod kita pabayaan. Ang Ginoo kanunay nga mag-ubay kanato. Ang ingon niya nga pundasyon mo ang pagpaminaw o pamalandong sa iyang mga pulong. Ug ang iyang pulong ug atong pamalandungan og maayo, walay gisulting laing kundi ang gugma. Ang pagigugma sa matag usa kanato. It is a profound listening that allows Jesus' teaching to penetrate our core human being, to get beyond mere lip service. Ang problema mangod sa ato usahay, no? May lang ta musimba, kanta, ampo, no? Pero paagbot sa balay, bilabing pamalikas lagi pod, no? Dili bangbang pod ang pamalikas. Makakita galing ta, oy si sister, si brother, mo amin, no? Pero pagtakuan, maot mo to paria, maot mo to madriha, no? Daghan kay ta og mga rason, no? So, makaingon ta nga lip service, Ginoo, maingon na ta. O maghulma kanato sa atong authentic na commitment sa pagpakabuhi ubos sa kabubuton sa Ginoo matag adlaw sa atong kinabuhi. Mao kana ang gipadayag sa atong unang pagbasa og ebanghelyo karong adlaw. Sus maingon na pud ang uban niini. Dayon, Father, unya daw be unsa may among labot ana, Father, nga adto man sa mga Israelita. Usaray akong tubag niya na mga igsuon. Mako maadyo, no? Mako sa maadyo ang inyong labot niini. Labi na karong panahon na, no? Nga moingon mo ay kanay unsa may akong labot na niya na naa gayod, nako gayod, no? Kining atong unang pagbasa ug ingon man ang ebanghelyo mahimo kini natong i-apply sa aktual nato nga panghitabo diri sa atong kinabuhi. Si Moises warns his people about the danger of falling into idolatry. And Jesus speaks of the collapse and ruin that threaten merely superficial and appearance-driven mentality of Christians. Magaling lang tayo sa umpisa. May lang tayo magpakita, no? Appearance-driven. Let me illustrate this point, no? Siguro kamo naka-attend na mo kasal, no?
ug inyo makita sa kasal pagkabongga gayod, no? Ang mga tanan nagsuot gayod murag princess and princesses, no? Nakabarong, nakatuksido, tanan bongga gayod. Ang chapel decorated ug maayo, daghang kayong mga bulak, no? Unya makaingon ta nga ang naapoy soloista nga maayo kay mo kanta, no? Nga makabag damdamin. Enta tog dili pud kantahon nga kuan kanang supatay, no? Kaya uban ra ba masayop nakaingog patay ang gikuan, misa ra ba sa kasal unta, no? So with this we are pumped up, no? Makaingon ta nga ing-ani gayod ang selebrasyon. Mga kaigsuonan ko, if the glory of the ceremony was enough to make a marriage work, daghan unta nga wala magbulag. Kung atong basihan ang appearance sa kada kasal, bisagyano lang ang gikasal, wala untay magbulag, di ba? Kung mo na atong basihan, pagkanindot ang atong basihanan. Og mo'y magdaghan nga may ragi mabilin, no? Og mo'y magdaghan nga nindot ang kasal, og mo nay fondasyon sa matag usa sa magtiayon, then daghan ang mulampos sa kaminyuon. Walay magbulag. Pero dili ing ana. Siguro sa ato mga kaigsuonan, weddings are good example of this appearance-driven mentality of Christians. La pa ko kakita og gikasal bisag unsa kayano nga dili gayod, no? Bongga ang ilang kasal, no? Again, daghan na kog nakit-an nga magtiayon nga instead of living happily ever after, kabalo mo unsay nahitabo? And they live happily once upon a time na lang, no? Ing ana ang ilang kaminyuan. If the glory of the ceremony was enough to marriage work, then it would not fail. Ug mo kani ang kadaghanan na gamay ra gyud ang mabilin. Para sa ato ang mga kaigsuonan, today's idol are not those minigods, but rather computer, cellphone. Kabalo mo sa cellphone, no? Pagmata, before matulog, gahulat og text. Pagmata, nag-expect og text. Munang ang usa, nako kay gagawing text sa iyang mama, akong auntie, ang iyang text 5,254. Nakulbaan kayo ang mama. Kaya nakaingon siya, uy, mo pa may akong pagpadalag kwarta nga nung mga ayo, naman po nagpautab, 5,000 akong anak. Hintubag ang iyang mama, ang hintubag ang text ug balik ang babae. Mga nganong wala man kahintubag, siya nga, nakulbaan ko anak, kay asa pa man ko mangitaw 5,000, siya nga, ikaw pod ma, code ra man na sa cellphone, 5254. Unsa man ang 5254 anak, mahal na mahal kita. So hingkatawa ang mama, hingingon po sa 143 anak, gibalusan na siya sa anak, ma, tagay ko 3,000, impas gyapon. So, morag yapong istoryaha. So, kung atong hunahunaon og maayo, unsa man ang atong gi-idolize karon sa karong panahon na. Hunahunaon og pamalandungan nato na through the relationship with Jesus Christ, we come to know God. Kung kita gasigi og ampo sa Ginoo, mahibal-an nato og kinsa ang Ginoo ug unsay iyang gibuhat para kanato. O kinahanglan, kung kita makabalo na sa gibuhat sa Ginoo para kanato, magpasalamat kita ug magdayeg kita sa Ginoo matag adlaw sa atong kinabuhi. Diha sa pagpakabuhi isip ti unay nga Kristiyano. Apan sa gihapon may istoryahe, Father, lisod kay na ay. Lisod ang magpakabuhi isip ti unay nga Kristiyano, di ba? Nabay sayon? Wala. Ingon galing akong sa kakauban, lisod po ning ihatag nga test sa Ginoo, kung dili na test, dili na lisod. Tanan nga gihatag sa Ginoo usahay, lisod para kanato, kung dili ta muadto kaniya magpakitabang. Munang galisdan ta kanunay. Siguro makadaghan na ta makasala, makadaghan na ta napakyas sa mga sugo sa Ginoo. Apan dili kita mawad-an og pag-asa. Ngano, sa atong second reading hingon si Paul, nga bisan pa day tuod nga kita makasala kanunay sa Ginoo, ang Ginoo magpabilin nga mahigugmaon kanato o makapasaylo kanato. Muduo lang ta kaniya. So you see, there's a cause for joy here. Nabisan pa di unsa kalisod ang kinabuhi sa tao, ang Ginoo magpabilin nga makanunayon. O kita, tungod sa atong ebanghelyo, tungod sa atong mga pagbasa, gipahimangnuan kita o gi-challenge kita sa pag-ubay sa Ginoo sa iyang gugma diha sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Let us take to heart these words that we hear today. Let us acknowledge that indeed
there is set before us a blessing and a blessing. Not a blessing and a curse, but rather a blessing and a blessing. Tananta, win-win situation. Walay muli natong luhaan kung kita nagaubay sa pagtuo dito sa atong Ginoo. May God bless us all. Nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak, pugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikonsad sa mga naminatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, pisata sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagahom sa tanan. Gikan didto, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Itugyan tangad to sa Dios nga atong amahan ang tanan tang mga panginahanglan uban sa hingpit nga pagsalig ug pagtuo kaniya. Sa kinasingkasing moingon kita, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan nga pinanguluhan sa atong Santo Papa Benedicto, sa atong obispo Monsignor Fernando Capalla, Monsignor George Rimando, sa tanang mga obispo ug kaparian, magtuman unta sa kabubuton sa Dios alang sa tanang katawhan, ubos sa lamdag sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa atong nasud masayod sa angayang buhaton alang sa kalambuan ug kaayuhan sa tanan, diha sa ilang pagpaningkamot sa pagtukod ug katilingban nga matarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga taong nahikalimot na sa Dios ug nagpuyog kinabuhi nga nahisupak sa iyang kabubuton, mubalik na unta kaniya ug magbag-o sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga kitang tanan nga ania dinhi karon, mususi ug mutuman sa kabubuton sa Dios dinhi sa tagsa nato ka kinabuhi ug nga makabaton unta kitagluna diha sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among Mga pangamuyo. Nga ang mga kaigsuuna natong nagkasakit, nagantos sa kalisod sa kinabuhi, magmalaumon unta sila sa Dios nga maoy muhatag kanila sa matuod nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mibulig sa atong santos nga misa karon, sa donors, collaborators, choir members, readers, offerers, ang tanan gayud magmalig-on unta sila sa ilang pagtuo sa Dios nga mapatunhay nila ang kaangayan, gugma ug kalinaw sa atong nasod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. For the fast recovery of Rosario Elizabeth, Perla, Akiko, Josephine, ug Judith, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga Pangamuyo. Nga ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang mga nangamatay sa nagkalain-laing kalamidad sa kalibutan, ug ang kalag ni Josephine Rabaya ug Zenaida Lizada, mapalanginan sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Langit nung amahan, gisalig namo kanimo ang tanan, kay nasayod ka man kung unsay angay kanamo. Matuman unta dinhi kanamo ang imong kabubuton. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-aampo kamo aron nga ako inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon magmaya sa iyang ngalan, alang sa pagkapuslanan sa tibok nga santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghalad nini mga gasa diha sa imong altar, uban sa pagsalig ug paghigugma, himoa kining santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi o pinaagi niining Eucharistia pasaylua ang among mga sala. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaw sa kanin, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Angay mong matao. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Pinaagi ni Hesukristo hinigugmang anak, siya maong pulong. Pinaagi kaniya gibuhat ang kalibutan, siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayan ug pagpadayag sa pagpagabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug ipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug sa mga santos, nag-awit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pang-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among manunubos. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Nawata kini ninyo nga tanan ug kana
kay kini mo akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og imiingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gi kanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Hesus Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto ang among Papa, ni Fernando ug George ang among mga obispo sa tanang kaobispuhan ug sa tanang kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, nga amo ikaw ang himayaon, pinagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita ang atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mabu
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan dawtan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salaw, mahaliw sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, naging ungkas imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Karon ipakita ta ang timahan sa atong panaginig sunay. Mga igsoon, mo kani si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Mo kani ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako ang may kapalawat kanimo, apan pamululang kung mamayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak. Ug dada kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo. Dili lamang sa among mga ngabil, kundili usab sa among kinabuhi, aron makasulod kami sa imong gingharian. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, na buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, kita mga pauli diha sa gugma ug kalinaw sa Ginoo. Salamat sa Diyos. A gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media.